Budang Ray Drama presents Bituon sa Kapunaw-Punawan. Mga sugilanon nga gihanduraw, tuyo ang pagbanhaw sa makasinatian sa tao nga makatagbaw sa atong galamhan nga giuhaw. Bituon sa Kapunaw-Punawan. Bituon sa Kapunaw-Punawan. Diri na ang amo, Sir Elmer. Oh, asa man napita inyong anak? Kana nakapuang nga to? Dili, sir, kanina naka-green. Kapila naman may nagbalik ni mami din eh. Kanang pamanggig ko na kay bawa ba nga diri daig ka ng puyo? Wala lang dama, sir. Sige na, sir, pasensya na kaayo kay. Nalangan na gid ka. Dili ka angay mag-angay pasensya na ako. Ako gani angay may pasensya nimo. Ug una pa, magpasalamat ko nimo sa imong pagkuwid na ako. May problema na, sir. Salamat sa kaayo. Manaud ako, sir. O sige. Bye-bye. Bye, sir. Ito na, Sir Elmer. Ay, naikot mo kong maayo niya noon, eh. Iyan naman kong gihatod noon. Nagsiga pa man ang suga sa bahay. Wa pa singali matulog si Lolo. Magdali ko. Ato na ko si Lolo. Kinsa no? Wait lang. Ikaw? Tita? Liza! Iha! Maayo kay ni ka, tita. Kimingaw na ko nimo. Maingon man asab ako, iha. Kadugay na nato mo ko nagkita, tita. Maayo kinasuri ka. Kumusta naman mo dito sa mansyon? Okay lang kaayo, iha. Diin ka man di ikikan, tita. Di ka lang ko sabay. Mao pa. Kumusta naman si Amay, tita? Maway akong gianhi karon nimo din. Aron pa baon ka nga birthday ni Elmer next week. Next week na, tita? Oh, anyway, I have days to prepare for my gift. Maayo ka na, iha. Nasayod kong malipay pag-ayos si iho. Salamat kaayo, tita. Mag-Diyos na ta, tita. Thank you, iha. Pero busog pa ko. Mao pa? Okay. Kinsa may kauban din mo din hikaron. Ako lang, tita. Nilakaw si daddy kabihi. Nilakaw? Oo. Tapos, ingan siya kay sa kondura ko na siya matug. Wala na ko masayod kung mauli pa ba siya rin adlaw or Mao ba? lagi, tita. I'm happy nga naabot ka karon. May problema, iha. Nalipay sab ko nga gikagtagbo ko ikaw. Salamat, tita. Huwag din ako magdugay. Ikaw lang kung nagpahibaw nimo. Thank you sa tita. Bye-bye. Bye-bye, iha. Maayo kay birthday ni Elmer. Mag-prepare na ko mga gift pa rin niya. Arin sa doon, mas ganahan pa sa ako. Mami, wa ka man lagi matug dinhi kabi. Dito lang ko sa akong mga negosyo, iho. Ug may daghan pa kong giasikaso, maungwa na ko nakalahos din sa mansyon. Mao ba? Nanawag mo sila di kabi nga di daw ka makontak. Mao pa? Dito ko sa rest house. Unya, way signal dito. Di ka po'y napod ko na off na ko akong cellphone. Mao di ay nga nanawag siya nimo. Yes, mami.
Kumusta naman ay katong mga negosyo sa... Ang atong negosyo dito nga mga tindahan, maayo naman ang dagan. Ako lang gibisita ang atong mga manager kay aron sa mamamonitor na ako. Ah, Mm. Medyo kikapoy pa ko iho. Ayun na pa. Kanaang na ako ipalitan mo. Mag-catering lang unta ta next week. Kay birthday man nimo. next week. Okay na po, mami. Di lang kayo na kung handa. No, may daghan ta mga bisita. Lakip na. Nasikinsa. Huwag ka ba di ay makahinumdum ni Liza? Liza? Nganong... Oo, nakainom ko niya. Muanhi si Liza. Si Liza mo, ani? Okay. Unya, muanhisab siguro iyang daddy. Maningkapot kong makontak na ko siya. Kay, may importante itong panagsultian. Mahitungod unya sa inyong engagement. Engagement? Nganong i-engage mo nga di man miuyaban ng Liza? Dili na kinahanglan iho. Kinahanglan yun nga makamo ni Liza. Nakasabot ka. Mami, Maong ayaw na pagpangutana pa nako. Gikapoy ko matog na ko sa kwarto. O huna-huna ang pag-ayo akong gisulti ni. mami. O sige, party-party pa ta. Sige, patugtog pa mo sa musika. Iho, magulat-hulat una ta kadiyot. Maabot rin sila si Liza. Hello, tita! Oh, mauna ka rin nagtawag. Tita, kumusta? Oh, Liza, ikaw na kini. Oh, good morning. Good morning! For the first time ever, nag-greet na dyan ako si Elmer. Happy birthday, Elmer! Wansi tubag ni mo, iho. Igop ka man lang gud ni Tutok. O sige, manglingkod na taan ni. Aron, manglingkod na mo ari sa lamisa. Tawag ka si daddy ni mo. Daddy Alvin! Maayo kay nakuyog na si daddy ni mo. Yes, tita. Ako siyang gidala. Dili sad maayo nga wala siya sa atong panagsapot. Maugyod. Kinahanglan nga permado. Uya, Elmer. Kaambungan ni mo sa imong gisulot ron. Mga ano ta? Oo. Tita, mahimbang mo tapad ka ni Elmer. Di ka lang. Iho, matapara na. Mami, Sige. Unya na lang siguro mo magtupad, iha. Thank you, tita. Sige lang. Tita, kinsa kanit ng tikatag og plato sa mga bisita? O kana siya? Mao ka na nga mong labandera. Si Belen. Trapo kaayo siya, tita. Lago ka isang manunod. Maunay tinuod nga mga pobre. ari na ko, mami. Iho, ayaw may piyay diri sa taladkan anan. Elmer, wala pa ta mahuman. Wa pa ganit ta mahuman og pangaon. Mauna na ko sa kong lawak, mami. No, iho. Iho, Tita, agpasin ako si Elmer. pagdali. Buhatan din ang gusto ni mong mahitabo, Liza. Samtang may panahon pa. Huwag
Sige, tita. Belen, Elmer? Ngano ni ka din eh? Mukaon ka ba? ako'y na ko sa sud. May panasudian ta. No, na ako'y buhatin eh. Dili mahimo. Dali na ko sa sud. Imo kong ikulitan. Kuyog na ko sa sud. Sige na. Elmer, unsa pa? Wa pa tama akong migunit ka sa babay? Migunit ka sa usa ka trapo? No! Kinsa ka na siya? Oh, gingalan ko niya trapo. Liza, mahimo ba? Ayaw pagkukod ako og labaw sa tanan. Ayaw pang hilabot sa akong kinabuhi. Nasako ka na ako, Elmer. Tungod lang anang usa ka trapo? Iho, iha. Unsa pa kining iskandalo din eh? Oh, ikaw? Bilin? Ma'am, wa ko'y lapat din eh, ma'am. Marika, ma'am, ko. Ma'am, Marika. Mami, unsa ba na, mami? Dadon ko kini, ug ilunod ko ni Senidoro. Ma'am, Mauni angay sa babaeng kundatan. Unsa man kahay sunod mahitabo. Kahigalaan, sundi kanunay ang naghinapos nga sumpay ning atong sugilanon. Ang labandera, nga gisabak ning tulumanon, bituon sa kapunaw-punawan. Niining bahina, ipadangat na nato nga itong mga pa-shoutouts. Shoutout to Leamboy Dutch Filipino, to Chrislene Manaba, and to Princess Morlandio. salamat sa pagtanaw, ayaw kalimot pagpahiyom ban sa paglaom. Dagang salamat Ug pag-amping.